Tik kamay ka. Mang, unsa man na? Pang, nganong naa man ka diri? Naa sa imong mata? Nakita na pud mundo nyo kani sagbutan? Gibuhat man akong tanan, Mang. Unsa pa ba nagkulang din ako diay? Time sa, pre, ha. Kanang nag-ingon man ni si Charmina, pre, nga bulang na daw mo, pre. Ikaw, pre, ay pagkapila-pila, may naikan di karon. Eh, lutuman na eh. Paita gina ni pobre ito eh. Manikamot ang trabaho pa sa pamilya ba. Uli sa siguro ko. Manag eh. Mang! Mang! Asa mo may tao diri ah? Wa diri naghikag paniudto ba? Kibaw na trabaho ta. Wa man lang kahikay-hikay yung paniudto na to nga mao pa pag-uli na to gikag nangupras. Eh, taita ni bayhana ni. Asa mo ka ngadto-adto tong bayhana to? Pre Berto. Pre, alis ako, pre. Oy pre, unsa man, pre? Wataw ko dali, pre, nakoy pangutana. Kita kan Charmina, pre? Nakitaan ba to nako, pre? Nagsugat me. Na pre, nagdali-dali biya to, pre. Ah, napita, pre. Dito man to sa ubos, pre, nagdagan-dagan man to, pre. Duda jud ko ani ba. Nakita na puto silang dunyok ba? Karon lang to. Asa naman to siya, uy? Asa to bayana ingon siya nga dili naman mi magkita. Tuara, padulong na. Kita na pud man ron. Ganina ra ka? Oh, ganina ra ko. Kaya po nimo eh. Eh, balok kag sibat-sibat ra kuno. Pag sure ba, basiki, sundan na puta si mong bana dire. Hala, nasugatan ra ba kong Berto ganina pero no, di man pumarites. Si sugatan. Si Marites. Sabihin na lang na. Mangita lang tagpisto nga nindot ah. Sige, pre, pangitaon ako to. Taysa, murag nagkabit-kabit na pa ni si Charmina ba? Sundan ako to sa pare be. Taysa, asa man ni padung tawhanan ni padung magbagnutan. Sundan na lang nako ni be basin maunsa ni si pare. Daan ko palagi na aragin mong duha di ba bantay lang ka ba yan ah, karon. Grabe jud ni kakatol si Charmina ba. Bisag pinangga na siya siyang bana, mga bet gyapon. Tik kamay ka. Mang, unsa man na? Pang, nganong naa man ka diri? Naa sa imong mata? Nakita na pud mundo nyo kani sagbutan? Gibuhat man akong tanan, Mang. Unsa pa ba nagkulang din ako diay? Time sa, pre, ha. Kanang nag-ingon man ni si Charmina, pre, nga bulang na daw mo, pre. Ikaw, pre, ay pagkapila-pila, may naikan di karon. Unsa man ka, Pang, magkapilapil man ka. So unsa na lang maday kuan ni Mang? Unsa na lang maday bilin ako para sa imo diay? Kay ikambyo man kuanan mong dunyok. Pre, ay napugsan ang kaugalingon nimo, pre, kung di na gusto si Charmina sa imo ha. Tarong-tarong ako, pre, ha. Dugay ra ko nagluman ako kasakit, pre, ba. Buang ang pare oy naghilak-hilak na oh. Pang, tama man ka gibuhat mo tanan pero sorry, dili jud ka enough para sa kuha. Sa maingon, Mang? Dili ko enough? Unsa man tayo man masaw na nga? Forever is not enough pero ano karon na unsa naman naman. Pauli na lastong balay. Ako ba ikaw? Kay dili na mabalik ang ba? Paingon sa bukid. Ikaw, pre, ay nagpamugos nimo kaugalingon nimo, pre. Ikaw, pre, adyo pagkapil-apil, pre. Kinaglumot ra ba ko nimo? Mang, unsa man tayo ingon masaw na, Mang? The first love will never die maka. Unsay first love will never die in your dreams. Pauli sa balay, pauli! Sige, kung humamo kay gusto nimo, Mang. Mauli na lang ko. Pasalamat lang jud ka karon kay walay mong papa kung naa pa lang. Abot lang ko sa imo ni si Buha. Palaban man papa. Mura magbata. So sa tos papa, andir kinako to. Kay pareha mig binuhatan ato. Nagunsa mga na, pre? Ay pre, luya des mo kaagi no. Ayaw na lang ipugos imong sarili, pre. Ay kung samok-samok ka, pre, ha. Sakit na ba ka kung dugahan ron? Ayaw ko pa himong ti, pre. Dagan na lang ni pre. Kay mahinay ka di karon. Ayaw pre, maluoy ka na ko, pre. Run.